Go. Oh. Ah. Oh. Ano finches sud ko sira. Ah. Oh, awa sa. Wala gold dyan. Kanang color. Ah, asa gold dyan na? Kanang color. Kani? Oh. Lay ang finches. Princess na sila tanan. Oh, Kini siya gold dyan. gold dyan. Nga kini siya zebra. Oh, mo na. Nga kato siya katong itom. Kuan to siya. Ah, society. Awa sa mo? Unsay feeling sa nasa bird cage? Naman may bar. Ah, okay. Gamay ram day siya, sir, no? Di ba gamay ra yung footprint ba? Oh. Kaya kung ari ko kini bago ni piso eh. Asa? Kana? Ah. Mulo, tambok lang yung buyag ang uban. Oh. Oh, Oh, mo na pinches. pagkaon ay ay kuan bird seed, Ato ray, flower. Bag-o sa mo. Nausa lagi na crush. Ambot pa ni kakuan. Ay lang sa amin. Ah. Uy, bantay sa kuan na kay basin makatunog tag itlog sam. Narba ng egg diha sam. Awal asa nasa sodere? Wala, wala pa nag nangitlog na dito pero akong gibalhin. Ah. Ah, saba gid sila. Mahal ang pares ani. Mas mahal ang gold dyan. Ang gold dyan katong kanila gi. Colored ka ng Nanas mga otso. Ikaw na lay breeder dire. Ah, di mo sa kong baligya. Di nga ram sa. Pero gamay ra na siya sam. Ayaw na sa kom kay gamay pa na siya sam. Wala. Di okay. ra. Iti ka. Okay. ra. Iti. Ah, dura kaning mo na gold dyan kanang yellow ana. Okay na. Kato ba katong yellow blue. Ano gana pila na ka sir? Ma, Wala, namatyan ko gahapon siyam kabuok. ano man? Sakit? Okay ba lagi? 30 ni sila kabuok ron na. Maabot na ta kog mga 60 sa Tagan- Basig lifespan na. mamatay Lifespan. Ay uban kay dito, dito pa wa pa na ko gisiminto. Oh. So dong bitin ay. Aw, ang bitin. Oh, bitaw. Sakto ni nani na solid jud ba? Ang gold dyan lagi pag ana sa Oh. tiyan, ah. Luwa eh. Di pa kanos tiyan. Sa bitin ba? Oh. Luwa ang gold dyan eh. Ad- Bitaon ba? Oh. Ah, kinahanglan Giluwa. sa sila. Di, kini ako. Kuha ra maghimo ani. Lagi giluwa akuan gud sila kanang dili init ba kanang hangin siya ba? O hangin nga. Ni kagabi di naman sugan. Ako na, kaduwa-duwa na saba kayong piso. Na, Ah, na. nagpakuan man siya. Amo din eh. Duwa-duwa. Nya lingnaw kay ni bay kay kining gold dyan. Oh. Kung litaw ni babay, ang laki mag-ambak-ambak. Oh. Ah, magkuan sila kanang di, mag Di, mangulitaw ba mag-ambak-ambak diri. Kuya okay na sila kuan. Ninduto rin ano, buyag. Wa ko mukuan og kuan. Wa ko mukuan og lovebird kay og dakop ng lovebird. Ano o pa? Maaka. Oh, na Mamaak. yung screen mga ang buslot ni. Ah. Buhatan na, Sam. Bisag gamay lang. Nya. Naman tayo mapalit ana. Ya mo breeding ng kadto buok.